Nag-attempt na gani ko pagkamatay, pero wa na itabo nga naman. Naagi planong Ginoo. Kaya mo na akong prayer, sarag akong prayer nga sa di ka mo balik Ginoo gamit ako. Mo na ni ron. Kung sa may buot pasabot, kung ikaw daw kuno sabto nimo ba? Nga gingon ni Pablo, nga kanang inyong gisimba mo ni nagbuot sa langit ug sa yuta. So unsa ba atong buot pasabot? Unsa may buot pasabot anang Bible? Kanang pulong nga gingon, kanang Ginoo nga atong gisimba mo ni nagbuhat sa langit ug sa yuta. Karon kay naaba ka sa kalibutan. Gibuhat og kaniya. Gibutan kaniya sa sinugdan sa Henesis, unsa man yang gingon, ang lasi yang gibuhat tao. Aron magpuyo dia sa iyang binuhat langit ug yuta. So therefore siya ang makahimo sa tanan. So kanay mong utok, kanay mong kasing-kasing, mo nang ningon ang Ginoo, naipaw siya sa intent anang imong tumong sa imong nahuna. Pagbati siya mo kasing-kasing naipaw gyud na kung imong pag-anhi diri kay paw na ang Ginoo. Dali lang di musulti ng Ginoo, o karon musulti ang Ginoo ninyo. Wa ta may baw kung gidawat pa sa Ginoo atong pagsimba pagdaig, mo bitaw na usay mo ani ko dinhi Lord, kung ani ko diri, gikan pa sa balay dawata among pashalad sa imong halod. Kaya unsa may pulos anang wanita dili dawaton be. Sabi ako mo absent ka, makuhaan ka, gani ang gingon sa pulos sa Ginoo pukto de. Di makamamatay sa physical pero sa spiritual mas delikado. Unsa may spiritual pagbati ba mawala ang pagbati, mabugnaw ka, maluya ka. Labi na ang wali, ang pulong sa Matthew nagaingon. Sa diya nga mo abound na ang iniquity, the love of many shall wax cold. Mabugnaw gyud mao nay propesiya kundi ta magbantay kundi ta mutuo. Ug di ta mutuman anang pulungan na. Sigurado gyud ka. Dili na hingungatan ang tao na kailang ginuluwason dili oy. Bililhon ingon pa ni Solomon. Ang pagluwas sa usa ka kalag sa tao bililhon. Nya gusto ka maluwas? Bililhon kay na. Kaya kung di ka maluwas, vengeance, wrath, and punishment, everlasting. Ang punishment sa tao no, everlasting destruction. Sa impirno na. Di mo madlo ka na. Kaning 666, vengeance ni. Gugdon yung ka. Labi na kung nakailang ka Ginoo, gugdon ka, kaya di man ka magpamarka. Kaya baluma ka, sa diyan mamarkahan ka, ay impirno ka yun dito. Kaya ang nasa lake of fire, katong midawat sa marka. Muna sa kabutan, ako gingon yun sa inyo, panikamot na mo. Gamay naman yung gisugo sa Ginoo nato. Every Sunday. Tumana ang tayo, ipakita ang sincerity, willingness. Mabita na, akong gingon sa inyo, ang kanang gitawag o kanang needy ang gipagita sa Ginoo. Katong nagkinahanglan o Ginoo. Desirable. Katong nag-desire. Nga ang Ginoo ba, ang Ginoo mo na iyahang alagaran, tabangan siya. Nag-desire mo ba? Si David naging one thing, I have desire, I have desire. Ang desire sa iyang kasing-kasing, maka-enter lang yun siya. Sa balay sa Ginoo. Nga naman, sa diya nga mabot ang trouble, ang Ginoo na mo, hide ni mo.